Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ngayong hapon na kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nolsar. Nga maghatod sa labing dagku'ng mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Mga miyembro sa Special Action Force sa SAP sa PNP, mibiya na sa Dakbayan sa Sugbo. Human sa usa ka buwan nga pag-abag sa higpit nga pagpatuman sa health protocols. Nagpasalamat og giila sa Dakbayan ug sa IATF ang natampo nila sa pagpamino sa COVID case. Ania ang report. Higpit nang nanamilit ang masakop sa Special Action Force kung SAF sa Dakbayan sa Sugbo. Gipahigayon ang send-off ceremony ganayang buntag nga gitambungan sa mayor, COVID overseer o mga opisyal sa IATF. Giila ang ilang natampo sa dakong kalampusan sa pagpakigbatok sa coronavirus disease. Usa ka pasidungog ang ihatag ngadto sa mga SAP troopers tungod sa ilang pagserbisyo sa syudad. Cebu City and its people will never forget the help, the contribution that you have extended to Cebu City, exposing your lives, being frontliners in order for us to conquer this invisible enemy. Sa usa ka buwan nga pagserbisyo sa masakop sa Special Action Force diri sa Dakbayan sa Sugbo, dili kalimod nga usa sila sa nakatampo sa pagpaubos sa kaso sa coronavirus disease sa syudad. Kahinumduman, gipadala mga SAP troopers dihang naglawig pa sa kadaghan ang mga kaso sa COVID sa Dakbayan. Dungan sila sa pagpadala ni Presidente Rodrigo Duterte kang Sekretary Roy Simato isip COVID overseer sa Cebu City. Niadtong tungura, gihulagway nga gahig ulo ang masugbuanon busa gikinahanglan nga tugbangan usab sa mas istriktong tigpatuman sa health protocols. Tuod man daw nagbunga ang ilang paningkamot tungod sa nagkaubos nga kaso sa COVID. What you have done here can be replicated. It is not a matter of picking men at random, but maganda yung ipadala doon sa NCR. Yung katulad ninyo na mayroon na kayong experience. Samtang ipasalig ni Police Brigadier General Albert Ignacios Ferro, Direktor sa PRO7, nga magpabilin ang hugot ng implementation sa health protocols sa kapulisan sa Dakbayan. The police will be the big part of the police will be a great help on the fight against COVID, on the pretext, on contact tracing. Sa ilang pagbiya sa Sugbo, posibleng ipadayon sa SAP troopers ang ilang serbisyo sa madapit nga nagkinahanglan kanila. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kapin sa kagatos ka mga regular employees sa usa ka furniture company sa MEPS Mitchabaw, humantaktaka sa ilang trabaho ug wa gyud nadawat nga pabaon bisan piso na lang. Si Luan Mirondina sa report. 31 katuig nang nagtrabaho isip regular employee sa usa ka furniture company sa MEPS ang 51 anyos nga si Mary Jane Blanco. Apan lakip siya sa 139 ka mga regular employees sa naasoing kompanya nga kalit lang gitaktak sa trabaho. Nihangyo ko nga bisag kana na ang kuan ang unta dili lang sa ako moapil sa layoff kay
kuan kana nang muna akong problema, daghan pa kay kog utang nga bayranan. Wala man sila maminaw sa akong hangyo. Pipila sa mga kauban niya sa production nga natangtang sila si Rickson Rivera, Charlie Reyes ug Bernie Inot nga 15 ngadto sa 18 ka tuig na usab nga nagtrabaho sa kumpanya. Matud nila, kini na ang ikaduhang higayon nga gitangtang sila sa trabaho sulod sa 6 ka buwan. Agosto 1 usab sa miaging tuig gitangtang sila kay matud pa hinay ang demand sa gawa sa nasod ug gi-rehire sila human sa 6 ka buwan. Gipadangat na nila ang reklamo sa NLRC apan nawad-an sila og paglaom. Kami tag-as na kay mig serbisyo pero ilaha ming giliop. Samantalang naay contractual daghan nagsige pag overtime. Nya napa sila sabkon. Pungutana nganong ila maming giliop ni regular empleyado man mi. Nakatrabaho nami. Nya nakauyon nami sa among trabaho por regular nami pero gitawagan mi nila kay kaning kuan kono pa-reporto nami sa trabaho. Nya ug di mi mo report, di mi mo comply within 1 month gikan sa ila pagtawag namo, ila ming i-terminate. Nya sa pagkaron giusba na pud nila. Ila na pud ming giliop, unom lang gyapon ka buwan. Busa ning subling pagtangtang kanila sa trabaho karong buwana, misamot ang ilang kabalaka nga hingpit ng makulban sa kaldero. Matod sa mga apektadong kawani, kun puli-puli pa lang unta ang temporary layoff ug sulod lang sa pipila ka semana, dili unta ingon ni Ana kabugat ang suliran nga ilang giatubang karon. Apan ang 6 ka buwan nga pagka-layoff ug panahon pa ni ining pandemya, lisod alang kanila ilabi na kay way kapangitaan ng trabaho. Daghan ming kuban o kaldero nila nga naatas pandemya. Nga hinaot ni Mayor nga ikaw may amahan sa among lungsod nga imo kami matagad, basta gamay lang pagtagad, imo ming matabangan. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa naasong furniture company apan gipahibaw sa mga kawani nga wala sa buhatan karong adlaw ang ilang HR manager. Wala usab dinhi sa Sugbo ang tag-iya. Ang NLRC sa ilang bahin mitataw nga walay kamatuuran nga gipasa-pasa lang nila ang reklamo sa mga apektadong trabahante. Gani gidasig nila sila sa subling pagdangop sa ilang buhatan. There are employees nga nag-file na og kaso against Heritage Home Group. In fact, naka-hearing na gyud ni sila dinhi sa ato ang opisina. So, wa gyud ni sila nato gipasa-pasa. It was even referred to a labor arbiter. Uban ni Godfrey Relien, Luan Marondina, Balitang Bisdak. Pagtakdo sa mga kaso sa COVID-19 sa syudad sa Talisay, gisugna na sa City Health Office uban ang Provincial Health Office ug ang Department of Health. Ang dugang detalye sa report ni Chelo Valiera. Mapasalamaton si Mayor Samsam Gulyas sa Department of Health o sa Provincial Health Office nga misanong sa iyang hangyo nga magtigom aron takduon ang managlahi nilang mga record sa mga kaso sa COVID-19. Unang nabantayan ang managlahi nga figure sa mga COVID cases tungod kay ang pasyente na himutang man sa utlanan sa dakbayan sa Sugbo ug Talisay. Kung Talisay, ang South District doctors moingon sa damo. So maybe it's just discrepancies in numbers, but at the end of the day, hopefully mahusay na nakaron. Subling gipatinaw ni Gulyas ang mga kaso nga nagpositibo na pipila ka semana na ang nilabay apan nagpositibo gihapon sa ikaduhang swab test. Giri-swab to see if he's negative the virus or he or she is negative the virus. But he still turned out positive. But that is not a new case because 9 days ago, he was a new case na in our records. Naghinaot ang mayor nga human sa tigom sa Talisay City Health Office uban sa DOH o PHO matala na ang tukmang mga kaso. Miabot na usab sa 818 ang mga confirmed cases sa dakbayan kagahapon, itandi sa 816 niadtong Agosto 9. Misa ka hinuon ngadto sa 645 ang total recoveries, human sa dugang 20 ka recoveries. Nagpabiling 84 ang nakalas tungod sa balatian. Ni menos sinuon sa 25 ang admitted og 64 ang anaa sa isolation. Gikan sa 35 o 72 sa miaging adlaw. Samtang miabot na ang kinarton nga COVID-19 medical supply sa Talisay City Health Office. Naglakip kini sa PPE, face mask, aduna usay oxygen tanks, regulator, kanyulaw guban pang mga kagamitan. Apan giangkon sa frontliner nga ang supply dili paigo sa duha ka buwan. Uban ni Cleofer Lumayag, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.
Gihangop sa mga health officials sa Mandawi ang nagkaubos nga gidaghanon sa mga kaso sa COVID-19. Apan matud pa di kini rason aron mo kumpiyansa. Gani bisan sa maong kalambuan mas gihingusgan gihapon sa syudad ang mga lakang pagkontrol sa virus. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Kagahapon unom kadugang kaso ang napuno sa syudad sa Mandawi nga usa sa labing ubos nga natala sud sa usa ka adlaw. Sa dato sa DOH, musumada na sa 2,073 ang total confirmed cases apan 901 niini ang aktibo. Mas daghan ang natala nga recoveries nga miabot na sa 1,096. Gikalipay kining maong kalambuan sa mga health officials. Katong whole month of July gud was really the hardest na months na mo sa past 5 months since we started the COVID. Grabe gyud, we get as many as 50, 60 in a day. Now for the past 2 days ago we only had 3 cases. Apan bisan pa niini, di gihapon angayan nga mukumpiyansa ang katawhan. Awhag nila, ipadayon ang pagpatuman sa mga health protocol aron makalikay sa sakit. Di pasab mulugak ang mga otoridad sa kampanya. Even despite the decreasing number of cases, nagready gihapon ta in kaso lang gyud og naay another surge of cases sa barangay. We are also building the capacity of our other staff in the barangay. Now we have nasa gitawag nga patient management team. Si Mayor Jonas Cortez mi-issue karong bag-o og kamanduan sa pagpa-restructure sa Emergency Operations Center kon EOC kontra COVID-19. Ubos niini daghang aspeto ang gitutukan gikan sa patient care, contact tracing, testing and diagnostic, logistics, management of the dead ug uban pa. Usa sa gihingusgan nga estratehiya ang data management. Gusto ang syudad mas synchronize ang datos nila ngadto sa Department of Health. I-validate na to and we have to streamline and centralize aning data management kay I think there is just an issue on the coordination. Nganong ang uban ba sa media mga tanong nganong si Mandawi kaning nya sa DOH kaning. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Anay mga senior high graduating students sa usa ka pribado nga tunghan sa Dakbayan Sugbo. Mireklamo kay hangtod karon wa pa sila makahimo sa ilang virtual graduation. Tinguha na lang nila nga ma-refund ang nahatag nilang graduation fee aron magasto pagpamalit sa ilang panginhanglanon sa ilang pamilya. Ang report ni Fee Marie Dumabo. About sa update sa graduation niya, wajud ni reply ni saan akong tulo ka email balik-balik pero wajud sila reply ni conclude sila nga wala jud refund na hitabo kay gamito lagi nila ang kwarta. Ang maong reklamo gipadangat kagahapon sa pipila ka mga tinun-an sa St. Paul College Foundation Incorporated ngadto sa buhatan sa Department of Education sa Rehiyon 7. Matod sa presidente sa mga senior high sa maong eskwelahan, Sofio Campo, gikolektahan sila og kapin sa 3 milyon nitong Marso alang sa graduation. Apan tungod sa pandemya, wa kini mahinayon o gipasiligan nga himuon kining virtually. Apan na gusto na lang matud ni Campo, wa eksplanasyon silang nadawat gikan sa kadagkuan sa tunghaan. Kun aduna pa bay virtual graduation. Dugang ni Campo nga tinguha na lang unta sa ilang mga gidikanan nga mabawi ang kwarta. Refund na namong pangayon kaya at least magamit ni sila kay ang uban daw ato kay inutang pa niya ako kay working student pa ko uban students working for. Sagad sa mga tinun-an ni padangat sa maong concern diha sa FB page sa tunghaan. Usa sa dakong opisyal sa tunghaan kisa nagdumili nga magpahingan nitugan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak nga importante ang graduation ceremony bisan virtual lang aron pag-confer kanila isip graduate ug may tabo kini sa katapusan sa Agosto o unang bahin sa Setyembre. Magpakisayro sab sila sa ilang finance division kung aduna bay mamahimo nga refund. Hangyo nila sa mga tinun-an nga patasan pa ang pasensya. Giangko ni DepEd 7 Regional Director Salustiano Jimenez nga nakadawat ang ilang buhatan sa maong reklamo. Ug gipadad-an og notisya ang admin sa tunghaan sa pagtubag niini. Dependent on the agreements ako nag-ingon sa hotel na meetingan kay ceremony is just a ceremony. Without the ceremony, as long as na ay documents, na sila diploma, na sila card, na ay records, na sila form 137, ipa-check lang sa siguro po unsa man ang uban nga ilang hatagan o gibayran kay umingos sila nagbayad sila og tuga. Klaro kay nang ikinay parifa na. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Fee Marie Dumabo. Balitang Bisdak.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Bisan kung risgo nadasig silang trabaho kini mga bagong hired nga mga contact tracers sa dakbayan sa Mandawi. Atong ilailahon ang pipila kanila, pinagi nining live report ni Nico Serino. Nico? Yes, Bob, gisugda na kining sub-sub nga training ug orientation sa bagong na-hire nga mga contact tracers sa dakbayan sa Mandawi. Gipadayon karon ang training ug orientation sa mga contact tracers sa dakbayan. Sa sesyon karong adlaw gihiusa ang batch sa bag-ong na-hire nga mga city-funded tracers sa mga barangay workers. Sa taga-barangay, refresher kini sa ilang nakatunan aron mas epektibo sa ilang tahas. Samtang ang mga newly hired tracers gi-orient unsa ang ilang buluhaton. Duha kanila ang mga fresh grad sa kurso nga criminology nga sila si Steven ug Genevieve. Aminado sila nga risgo ang ilang trabaho apan anda muhimo niini sangan sa panerbisyo. Dublihon lang gyud kuno ang pag-amping. Dili ko ni para sa ako ang sake lang sa parang po ni sa kanang di lang kay sa ingon sa family. Ginasa ko makatabang sa dakbayan sa Mandawi nga kanang ma-stop na ang transmission. Ang uban naglikay-likay sa positive. Kami among gipangita ang positive. Muna ang kalisod sa kuan sa trabaho sa isip ko sa ka-tracer. Amping lang yun. Gusto ang dakbayan magtambayayo ang city tracers, taga-barangay ug PNP sa epektibo nga trabaho. Nabami ka ng surveillance skills, interview, nga mapod ang gamit nga kanang mapod ang kusog nga maka-gather for information, kakamig data sa katong na positive na matrace na musla dayon. Importante kayo ang contact tracing because when you talk about really cutting or stopping the chain of transmission, gikan sa usa ka COVID patient, ato siyang pakgangon nga dili siya mutakod sa uban. So mao na nga importante. Ang ideal nga ratio usa ka contact tracer sa kada 800 unta nga populasyon. Apan sa pagkakaron, i-fill up lang una ang ratio nga 1:2,000 ka mga tao. Initial pa ni nga ihapbaba sa mga contact tracers nga na-hire sa dakbayan. Nagpadayon pa ang ilang hiring process sa mga gustong mupadala sa ilang mga resume sa City Hall. Ang gipangita nila bab kining dunay qualification o dunay medical background nga mga applicants ingon man dunay posible sab kining mga graduates sa criminology. 12,000 pesos ang gitanyag nga suhulan sa Mandawi City Hall sa mga buot mamahimong contact tracers. Bob? Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report. 151 ka mga sakop sa Special Action Force kun SAF wa matapti sa coronavirus o COVID-19. Bisan pa man sa kanunay lang pagsumok sa mga dapit sa dakbayan Subo nga gihugpaan sa kagaw. Unsay ilang best practices nga nalikayan nila ang gitawag nga unseen enemy. Kini atong Sairan pinaagi nining report. Tungod kay dili makita ang kaaway, giangkon sa mga sakop sa SAF nga gikulbaan sila sa ilang pagtaak sa dakbayan sa Sugbo nga nahimo kanhing epicenter sa COVID-19. Apan sa ngalan sa serbisyo ug tahas, misungasong sila aron batukan ang makalilisang nga unseen enemy. Namatud-an sa mga sakop sa SAF nga bisan og dili makita ang kaaway, wala kini makaigo bisan usa sa ilang miyembro. Disiplina ug ang pagsunod sa basic protocol mao ilang taming hinungdan nga wa gyud maka-score ang virus. Negatibo silang tanan base sa PCR test nga gipahigayon. Kung bakit namin na-accomplish yung 100% na nag-negative yung troops namin, it's just simple naman sir, just to observe the minimum health standard na pinapa-implement sa atin na ino-observe lang din namin. Just for example, wearing the mask, observe social distancing, exercise sir, very important, and enough rest. Batok ni Police Major Rene Joy Mosquesa, Battalion Commander sa SAF, nga magamit nila ang kasinatian dinhi sa dakbayan Sugbo
ngadto sa ubang dapit diin sila madistino. Samtang napaduol na sa kasing-kasing sa mga SAF troopers ang masugbuanon. Dili kuno gahig ulo ang mga mulupyo kun dili kuwang lang sa impormasyon o mapasunod lang kun tarungon sa pagpasabot. Ako sir ay Bisaya, taga Mindanao ako sir. Nalungkot din ako sir yung nalaman ko na matigas daw ang ulo yung Cebu. So hindi ako makapaniwala. So, I myself is a witness sir na hindi totoo na matigas ang ulo ng taga Cebu. It's a matter of information na dapat makarating sa mga kapatid natin kung ano yung dapat na nilang malaman as a Filipino citizen. Sa pagbiya nila sa Cebu City, balo nila ang talagsaong karampusan batok sa dili kasarangan nga kontra. Wa pa man hingpit nga napukan ang kagaw apan nagkuha-kuhaan ang mga nasakit. Labaw sa tanan, nalikayan nila ang COVID nga mauuntay sundon sa katawhan basta mutuman lang yun sa health protocol. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Update sa COVID-19 cases sa lalawigan sa Siquijor, nadugangan og duha ka mga locally stranded individuals nga nagpositibong ang maong probinsya. Matod ni Governor Zaldi Villa nga gikan sa Manila ang duha ka LSI. 38 anyos nga lalaki nga tagalungsod sa Larena ang usa, samtang 53 anyos nga babae ang usa nga tagalungsod sa Siquijor. Pulos ana-ana sa isolation facility ang duha ug dili gayud makagawas hangtod nga hingpit nga makarecover sa COVID-19. Usa sa giklaro ni Governor Villa nga walay local transmission ang probinsya sa Siquijor. Padayon niyang giawhag ang tanan sa pagtuman sa mga health protocols sama sa kanunay nga pagsulob og face mask ug pagsunod sa social distancing. Ang kaniadto nga zero case sa lalawigan human sa dulan 5 ka buwan misumada na sa 3 ka mga kaso sa COVID-19. Atong klarohon nga wala tay local transmission diri sa probinsya. Gituman gyud sa atong mga medical frontliners nga ang mga tukmang paagi para aning duha ka bag-ong pasyente. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa ika-45 katuig anibersaryo sa diplomatic relations sa Pilipinas ug China, gipasalig sa ilang gobyerno ang padayong pag-abag sa nasod labi na taliwan ning pandemya. Usa niini ang pagpasalig nga mohatag og bakuna batok sa COVID-19 nga kasamtangang gidevelop karon sa nasod sa China. Ang report ni Nico Sirino. Sa interview sa GMA Regional TV Live, gipasigarbo ni Chinese Ambassador to the Philippines Wang Chilian ang lig-on nga relasyon sa duha ka mga nasod. Karong tuiga, gisaulog ang ika-45 nga anibersaryo sa diplomatic relations sa Pilipinas ug China. Kun komersyo ang hisgutan, naapektuhan hinuon kini sa nasinati nga pandemya. Philippines is a very important part of the regional and global supply chain. And because of that, the kind of role as part of the supply chain has also been affected to some extent. Sa pag-igo sa COVID pandemic sa nasod, usa ang China sa mga nasod nga mitabang sa Pilipinas. Mipadala sab sila og mga doktor aron mapaambit ang kasinatian gikan sa China nga unang gihamok sa virus. Pasalig ni Ambassador Huang, may laing hugna sa mga assistants nga moabot sa nasod. Sa pagkakaroon, may duha ka Chinese developers nga naningkamot nga makagama og vaccine kontra COVID. Gipasalig sa China, maabagan ang Pilipinas kung mapagawas na kini. Susama sab sa gipadayag ni Presidente Duterte sa komunikasyon niya sa Chinese counterpart. When our president talked to your President Duterte, our president have reassured that as a very close friend and close neighbor, once we succeed in developing a vaccine, we of course will, consider Philippines as the priority. Sa isyu sa South China Sea, gipasalig ni Huang, nagpadayon ang pag-umol sa Code of Conduct sa mga ASEAN countries kabahin niini. Pasalig nila, andam nila nga irisulbar ang maong isyu
tali sa Pilipinas nga may claims usab sa disputed nga mga isla. We need to handle the differences properly, not to allow the differences to be in a way of our bilateral relations. And we have agreed to solve the differences through peaceful means, through bilateral negotiations. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gisusi sa kasundaluhan sa Eastern Visayas ang nagkabuwag-buwag nga mga parte sa gidudahang iya sa abyon nga midagsa sa baybayon sa lungsod sa Mercedes sa Giwan, Eastern Samar sa miaging semana. Sa Facebook post ni Juby Marlira ni atong Agosto 5, gihulagway niya kini nga mga parte sa commercial plane. Sa ubang parte niini base sa hulagway adunay nakasuwat nga Chinese character alphabet. Mato ni Engineer Danilo Abareta sa Civil Aviation Authority of the Philippines nga daling misusi ang ilang mga kawani sa dapit. Miadto usab ang kapulisan ug ubang ahensya sa gobyerno apan nadesisyonan nga ang kasundaluhan na ang mutipig sa maong mga debris ug ang muhimo sa investigasyon. As far as records of the CAAP is concerned, our operations centers has not received any reports of distress or crash or whatever accident that happened to an aircraft for the past, I think, months or years. Gipahinumduman ang publikong ang naroon ang kaugalingon pagsunod sa health protocols. Ilabi na nga way hunong ang pagsaka sa nataptan sa coronavirus. Nitala na sa kapin 20 milyones ang kaso worldwide. Ang report ni Femari Dumamo. Bisan kung itungtong na sa kapin 20 milyones ang kaso sa tibuok kalibutan, di usab angay nga magpanik kay kapin sa 12 milyones na niini ang mga nakarecover gikan sa pagkasakit sa COVID-19. Sa Pilipinas lang kapin sa 6,000 ang nadugang nga kaso kagahapon, hinungdan giniabot na sa kapin 136,000 ang kaso. Apan, kapin sa 68,000 na usab niini ang mga naayo na. Sa Riyon 7 ang kaso ni Tungtong man sa kapin 17,000, apan kapin sa 4,000 na lang niini ang aktibo. Kaya nangaayo na ang dulan sa 12,000. Sa probinsya sa Sugbo, niabo sa 3,794 ang kaso, apan 2,576 na niini ang mga nakarecover. Sa 115 nga kaso sa Negros Oriental, 80 kanila ang naayo na, og naayo na usabang 58 sa 110 nga kaso sa Bohol. Tulo ang pabiling kaso sa lalawigan sa Siquijor. Sa Dakbayan sa Sugbo, 11 na lang ang nadugang kagahapon. Ug sa 9,222 nga kasos, 6,895 kanila ang naayo na. 1,096 sa 2,073 nga kaso sa Mandawi City ang nakarecover na usab. Ug 1,182 sa 1,988 nga COVID case sa Lapu-Lapu City ang naalim na. Sa Eastern Visayas, 448 na lang ang aktibo gikan sa 1,309 COVID cases, kay naayo na ang 857. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Upat ka mga locally stranded individuals na dugang sa COVID-19 cases sa Negros Oriental. Taga-Siaton na taga-Dawin, Tayasan ug Simulan. Ang taga-Siaton 2 anyos pa apan ang iyang gidikanan ug mga igsuon pulos sa negatibo. Gikan sila sa Metro Manila, laing tulo gikan sa Quezon City, apan gikan sa Minglanilla, Cebu o Nueva Ecija. Suma sa Provincial Health Office sa Negros Oriental nga polo sa symptomatic ang mga nagpositibo. Gibutang usab sila karon sa isolation facility sa Matanilag Lungsod. Sa kitibukan 108 na ka mga kaso sa COVID-19 sa lalawigan sa Negros Oriental, 88 recovered na. 16 ang active ug 4 ang mga namatay. Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahonga Chan, malaumon na nga nagkadoon na ang kalampusan patok sa COVID-19 sa Dakbayan tungod sa padayong pag-ubos sa mga COVID positive cases. Si Luan Merondina sa report. Kini ang sagad nga senaryo matag higayon nga adunay matalang konpermadong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Apaning nakalabayng mga adlaw, padayon ang pag-us-us sa gidaghanon sa mga kaso. Kun kaniadto, tag double digit ang COVID positive cases sa Lapu-Lapu City, karon tag single digit na lang.
Base sa data sa DOH-7 as of August 10, 2020, 8 na lang ka mga bagong kaso ang nadugang. Sa kinatibukan, muabot na sa 1,988 ang COVID-positive case sa Lapu-Lapu City. Apan 733 na lang niini ang active cases kay naka-recover na ang 1,182 kanila. For this month of August lang, Purabuyag, portig yung ninduta, no? Di na ta gustong mubalik patang maabot atong tag 50, tag 70, tag 20 ang adlaw nga kaso. So, kita nimo nga na-educate na gid ang mga tao. Matud ni Mayor Jonard Ahong Chan, andam na ang dakbayan nga mo downgrade ngadto sa MGCQ sa Agosto 16 aron usab inanay nang makabalik sa normal ang panginabuhian sa yanong mga tao. Yes, ready for the transition. So, ato lang nga ma-maintain na to kining atong gihimo, no? Giving of face mask, giving of vitamins. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Ania ay 26 anyos nga magtatudlo nga giisip niya nga ang pag-paint dakong natabang kaniya aron daling mamaayo gikan sa grabing nahiaguman nga aksidente ug giulagway niya kining milagro. Ang report ni Family Dumabog. Siya si Bethram Dakuma nga susamag way gihambing sakit sa kalawasan samtang malipayon niya nagpaint. Apan matud niya, tulo ka buwan ang milabay diyang naaksidente ang motor nga iyang gisakyan nga nalabay sa lawom nga pangpang nga misangpot sa pagkaliki siyang ulo, pagkabali siyang gusok, collarbone ug pagkabuslot siyang baga. Kun kaniadto kutob lang siya sa pag-sketch. Apan sa kabuan human madisgrasya, nakaton siya unsaon ang pagpaint sa kalikupan ug pagportrait sa mga tao samtang siya nagpaalim. It's a miracle yun kay murag sa gihatag sa siguro sa Ginoo nga maka-create, murag mas na-inspire ko nga sa ako ang nahitabo, murag mas naka-create ko og something better sa una niya. Ambot murag sa feeling siguro ma'am kay stress relieving man. Matud niya nga nahilig siya pagpaint sa lawas sa tao. Isip pa maagi niya paghatag bili sa lawas ug pagpahinumdum nga sa bisan unsang orasa mahimo kining bakwi og ang iyang kinabuhi. So ato ang ilab ug may ato ang self, atong health kay wata kay baw ugma wala na ta. Giangko ni Dakuma isip magtutudlo usa na kini sa iyang matampos sa kabataan. Iyang awhag kanila nga dili mahadlok paghimo kun unsay gusto nilang buhaton karon, ilabi na kun alang kini sa kaayuhan aron dili magbasol sa kaulahian. Pag tabo ato ni anak ko nga why not try nga kung unsay ako ang gipangandoy sa una, ako lang buhaton karon niya. Labi na nga mag-uul kayo ko nga wala kay ko'y pulos. Uban ni Rod Prado, ako sa Family Dumabok. Balitang Bisdak. Okay, Kapusong Bobby, happy birthday. Thank you Happy so much. birthday, Super Bob. Thank you, sir. Thank you. Okay na, salamat sa mga kapuso nato. Apil lang na sa gawa sa nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Ringo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga among balita tungod kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nolsaro. Maayong hapon mga kapuso.